Guys, ay good afternoon na di ay kiudto na. Moadto ko sa ijaan ako kay namatay ang akong igagaw, guys. Gahapon ya. Karon pa ko nahibaw. Sumadto ko, guys, basi gilibon na. Kay nagpalampas man ko gahapon sa kadlaw ako kauli sa balay. Nya wa pud sila katudog asa ko. Tama ko na nagpahibaw. So padung na ko, guys, adto. Samahan nyo ako. Yan yung ano namin kalsada. Yun yung kasagingan. Yung aso ko. Coco! Nauna ka, ha? Naiyak ako kasi guys, close kami niyan eh. Kahit matanda siya sa akin. Kita-kita lang tayo doon, guys. Guys, wa ko kasud sa bahay sang ijaan, guys. Kaya i-quarantine man di ay sila. Di ara ko sa lakot kaputsok da. Mingaw ko adso. Wa ko kasud. Nganong gi-quarantine nga di man to pasipid COVID. Gidiretso ra man lubong, guys. Gidiretso ra lubong gikan sa ospital wa na isa digbay. Di ara ko dari sa lakot. Wa ko kita sang igagaw. Yan, ito yung balay, ito akong ibali. Bahay nila, guys. Yun, hindi ko makapasok kasi quarantine man di ay. Tanaw na lang ko. Sila po, di po sila kagawas. Bawal. O, dinig mamatay rong panahon na. Bisag dili COVID, ingnon lag COVID. Hindi man na magawa sang adlaw. Isampit ko nimo gid ada? Ha? Dari isampit ko nimo? Ha? Nimo isampit ka. Daarang lami ako Gadamgo di ay kadoy. Oh, saan ni baning pag-anian at tagatong igagaw nga di man takasud. Bawal man nya. Gilubong ra man day diretso na. Kay dili man COVID nganong gilubong man diretso. Gihimo man nilang positive COVID na buang tuhan na oy. Uli na ramang ko. Kay murag genja ra ko daring nilingkod. Mo na nirong panahon na og naay COVID ma. Oh, na COVID. Og naay masakit nya mamatay hingan na nalag COVID. Oy ayo. Hindi na lang ko.